sa tanan nga mga gipasaligan din ha, ug nisalig pod apan gipakyas, no, ayaw kabalaka. Dili nato naangay kabalak-an ang ingon ana, kay diha sa Proverbs 3:5 and 6 nag-ingon, trust in the Lord with all your heart and lean not with your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Ug kana nga pagsalig nimo gipakyas man sa tawo, nagisaaran ka gipakyas, wala natuman ang Dios nga buhi, dili gyud niya pakyason once nga mosalig kaniya, tibuok mo kasing-kasing. Saligan nimo sa tanan ug sa tanan nimo pagabuhaton sa kanunay gipasalamatan, gi-acknowledge nimo ang Ginoo kini tanang gibuhat nimo or kani tanang nabuhat nimo para sa kahimayaan sa Dios. Bisan pag unsa ka challenge kaayo, labi na sa mga estudyante, bisan pag unsa ka lisod mga exam, no, isalig na nimo tanan sa Ginoo, ma-amaze lang gid ka sa result. Isalig nimo tanan ni Lord uban sa imo ang kuan, tibuok kasing-kasing. Dili jud ka pasagdan sa Ginoo ug dili niya pakyason ang iyang mga saad diha kanimo.